Okay, so atong isgutan karon is finding the greatest common factor or finding the GCF. So, kasagaran kung mangita mo finding GCF, usa ra gina ka fraction nya i-lowest term na ninyo. No, para ma-lowest term man gud kinahanglan ta ni GCF. So kaniya akong gamiton. Basin may buong muro sa kong buhaton, sunda lang ninyo aron parihara ang inyong buhaton sa tanan nga paagi sa GCF. Ang inyong buhaton, imbis 3/6 ni nga fraction, inyong itapad si 3 o si 6, no? Buhagon ra ninyo og kama baron or pwede ra saging ana ra. Dayon, ang sunod, kay kabaw unta mo sa word nga divisibility. Or sa sayon nga pagkasulti, pangutanay mo kaging lingon, ma-divide ba na siya? Divisibility nga tong gamiton para sayon kay 2, 3, 5, 7 og 11 lang sa ibot pa sabot ana. Sayon ra kayo, mo ana ra ka. Kaning 3 og 6, ang 3 ma-divide ba sa 2? Pag ingon nimo yes gani, i-divide na nimo ang 3 pero pangutanon sa nimo si 6 ma-divide usad sa 2 pero kani nga instance dili ni pwede. So kay di man ma-divide siya og 2, moadto ko sa 3. Si 3 og si 6 ma-divide ba og 3? Ma-divide gani siya og 3 nga naon ra nimo. So kay ma-divide siya og 3, pila siya kung i-divide siya og 3? May mo siyang 1 ri sa ubos, bali nga divide ha, bali nga divide. Kani kung i-divide ni siya og 3, mahimo siyang 2. Okay, nakuha. Mao ni siya karon kaning akong gisirkulan kana ang GCF. So ang GCF nako is 3. Okay, atong suwayan ni ang 4 ug 12. Unsa ko ni GCF sa 4/12 nga fraction? So kung itapad si 4 ug si 12, nya kung anaon, pangutana, balik ko diri, ma-divide ba siya 2? Sa dila na x na ha, ako rin gipakita ganina. Pero ang balik giga sa 2 pirmi, ma-divide ba ni ang 4 ug 2? Yes. Ang 12, mabahin ka nag 2? Yes. So ako na siya i-divide og 2. So karon, ang 4, kung bahinon siya kaduha, pila? Tagduha. Na kung ang 12 bahinon og tagkaduha, mahimo siyang unom. Okay. Ang pangutana, mao ba ni akong GCF? Dili pa. Dili pa ganina nga 1 na ni o. So di na ako mapagamay. Pero muana na pong kag-usab. Bisan pag nana kay answer diya sa ubos, mangutana gyapon ka. Kaning si 2, ma-divide ni og 2? Yes. So nga rin na po ka nga ubos, muna og ka balik ka ni divisibility, ma-divide ba ni 2? Yes. Ma-divide ba ni og 2? Yes. Ug tungod kay ma-divide man siya og 2, isuwat na po na nimo si 2 para di ka maglibog kung sa imong gi-divide ana. So ang 2 kung bahinon og kaduha, 1. Si 6 bahinon og kaduha, 3. Nya unsaon man ni ron sir nga ang GCF nimo duha? Tay panihunong na ta kay 1 naman ni. Oh, basta yung ana gani duha or tulo ba na or bisag pila nakabuk basta na sa kilid nga rin nga left side, inyo ra nang i-times. Okay, so 2 times 2. So ang GCF de ani, GCF sa 4/12, 2 times 2 is 4. So nga naon siya pagpangita ang GCF.